Mayong adlaw, katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Akong timbaya sa mga mag-uuma ug mga mananagat. Ako pong timbaya sa mga katawhan sa Dios nga karon adlaw primero nga Biyernes sa semana sa Kwaresma, hinaut-unta nga atong buhaton ang atong tulumanon sa istasyon sa krus. Busa din sa Kuta Shrine ang paghimo sa istasyon sa krus, himuon alas 3 sa hapon. Busa karong adlaw sa alas 3 sa hapon ato nga himuon ang istasyon sa krus. Di ako kalimtan nga kagahapon Marso 2 mao di ay ang first death anniversary ni Father Arnold Daplin. Busa ngadto siyang mga amigo ug amiga, hinautunta nga ato nga iampo ang pahulay nga dayon ni Father Arnold Daplin. Salamat usab kaayo ni Kiking tungod kay siya gyud ang nagpahimutang, siya gyud ang naghimo aron ang misa ni Father Arnold Daplin sa iyang first death anniversary mamahimo gayon. Busa ngadto ni Kiking, salamat kaayo tungod kay siya mao gayud ang matuod nga amigo ni Father Arnold Daplin. Busa ngadto ni Kiking, salamat sa imong pag-atiman kang Father Arnold, pinagi sa imong pag-ampo o ingon man usab sa paghalad sa misa didto sa St. John Mary Vianney Chapel sa Aguada Cemetery. Di na atong misa atong gihimo niadtong gagahapon alas 2 sa hapon. Nining adlaw ang atong ebanghelyo atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Mateo. Busa mag-ingon ako kaninyo nga dili kamo makasulod sa gingharian sa langit kung ang inyong pagtuman sa kabubuton sa Dios sama lamang sa gihimo sa mga magtutudlo sa balaod ug sa mga Pariseo. Nasayod kamo nga ang mga tao giingnan kaniadto ayaw pagpatay, ang makapatay taralon sa hukmanan. Apan sultihan ko kamo nga ang masuko sa iyang isig katawo dadon ngadto sa maghuhukom ug ang maghingalag kuanggol sa iyang isig katawo taralon ngadto sa labang hukmanan. Ug bisan kinsa nga moingon nga buang ang iyang isig katawo, malagmit nga mahiagom siya sa kalayo sa impyerno. Busa inigdala na nimo sa imong halad sa Dios ngadto sa halaran ug didto mahinumdum mo nga nasilo kanimo ang imong isig katawo, biyae ang imong halad atubangan sa halaran ug adtua dayon ang imong isig katawo ug pakig-uli una kaniya. Unya balik sa halaran ug ihalad ang imong halad ngadto sa Dios. Kung may mukiha kanimo ug dadon kaniya sa hukmanan, pakighusay kaniya samtang may panahon pa ug wala pa kamo moabot didto. Kay kung kamo moabot na sa hukmanan, itugyan kaniya sa huwes ug ang huwes mutugyan kanimo sa pulis ug ibalhog ka sa bilangguan. Timan-i, bilangguon ka didto hangtod kabayran mo sa hingpit ang imong multa. Ebanghelyo sa tong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Una sa tanan, ako ding pasalamat ni Father Cody Sarinas kay kagahapon sa buntag Marso 2 adlawng Huwebes ato manghihimo ang pagpanalangin sa mga payag sa kabus kadtong tagatalik sa Oroqueta City nga nawad-an silang mga balay nga gitabangan sa Archdiocese sa Osamis sa simbahan ato nga gipanalanginan ang ila nga mga balay. Busa pinaagi usab sa social action, pinaagi ni Father Marvin Osmeña. Salamat kaayo. Salamat usab ni Father Cody Sarinas kay iya gyud nga gipapuyo ang mga panday, ingon usab iya pong gipakaon ang mga panday. Busa salamat kaayo mga kaparian sa Archdiocese sa Osamis. Salamat usab sa social action. Salamat sa
ato nga sa Catholic Bishops' Conference of the Philippines Social Action, ang National Social Action nga gipanguluhan ni Bishop Colin Bagaforo o ni Father Labiao. Salamat sa inyong pagtabang. Salamat usab sa inyo nga kakugi busa sa mga kaparian sa Archdiocese sa Osamis nga mikuot gayon og igong salapi nga ilang gitampo alang sa mga balay sa mga kabus. Salamat kaayo ninyo. Lingon man usab sa National Social Action ang arm sa social action sa Catholic Bishops' Conference of the Philippines. Salamat usab kaayo. Ug sa tanan nga mga manggihatagon, salamat. Katong paghapon na nagmisa kami sa pahulay nga dayon ni Father Arnold Daplin. So kagahapon duha ka dagko nga butang nga nahitabo ang pagpanalangin sa mga balay sa Kabus dina sa Talik, Oroqueta City nga gipanguluhan nila ni Father Marvin Osmeña o ni Father Cody Sarinas og pagkahapon maong misa kon selebrada ni the late Father Arnold Daplin. Ang atong ebanghelyo karon, ang unod mao gayud ang pagpakig-uli, reconciliation. Kini bitaw ang pagpakig-uli sa panahon nga ikaw makig-uli sa imo nga nasiluan, usa kini pagpakita nga ikaw adunay gugma o imo yung gipapahari ang pagka maluluyon o pagka mahigugmaon. Ganun ingon man ko nga maluluyon tungod kay kung ikaw dili muhatag og gugma, wala ka maluoy. Pero kung ikaw maluluyon, ikaw usab mahigugmaon. Hinaot nga ang ato nga mensahe karon dinhi sa ebanghelyo ato gayud nga puy-an. Dinhi sa pagbukas gayud sa ebanghelyo sa Matthew 5 bersikulo 20 hangtod sa 26, ang ato nga ebanghelyo gahisgot gayud nga ang atong Ginoo gahatag gayud og pagtulunan ngadto sa mga magtutudlo sa balaod ug sa mga Pariseo. Nindot kayo nino kay ang Ginoo wa bitaw gyud mo talikod sa mga tawo nga may panghimaraot kaniya. Ang ato bitong Ginoo wala gyud musalikway sa mga dautan, sa mga Pariseo ug sa mga magtutudlo sa balaod. Hinuon dinhi sa ebanghelyo iya yung gihisgutan nga iyang gitudluan ang mga magtutudlo sa balaod ug sa mga Pariseo. Nindot kay na nga pagtulunan nga dili gyud di ay magbaton og kasilag niadtong mga tao nga naghimo kanato og mga dautan nga mga pulong. Mao man ni ang mga magtutudlo sa balaod ug ang mga Pariseo gasigi man ni sila og daot sa atong Ginoo. Mao ni nga wala gyud ay gisalikway sa Ginoo ang mga dautan. Pero may bitaw kong mahinumdum ana og muingon nga ang Ginoo mihatag magpanalangin pinagi sa paghatag og ulan ug init ngadto sa mga makasasala ug dili makasasala. Mao na nga salamat kay Ginoo nga ikaw Ginoo sa tanang Ginoo ug dili nimo ilhon nga dautan ang usa ka tawo tungod kay ikaw mituo nga ang tawo mausab gayud kung siya makabati sa mga pagtulunan nga gikan gayud kanimo. Ikaw nga namati karon, hinaot nga muila ikaw nga ang Ginoo maayo ug maluluyon. Ug kung ikaw nakasala, balik sa Ginoo kay sama nga ang mga magtutudlo sa balaod ug ang mga Pariseo gitudluan sa atong Ginoo. Kita usab bisan sa atong pagkamasalaypon, dili kita muot nga, dili kita muhunong, mubalik kita sa Ginoo. Kinigong atong ebanghelyo karon, sumpay mangud kini sa Beatitudes. Kana bang pamaagi aron ang tao mabalaan. O dinhi giklaro gyud sa atong Ginoo dinha sa ato nga ebanghelyo unsaon nga kita mabalaan ug ang pamaagi maura gayud nga kita makig-uli sa tao nga atong gikaaway. Importante kayo kining gitawag og reconciliation. Importante kayo kining gitawag og pakig-uli.
Importante kaayo nga tong wadon ang dautan nato nga mga pangunahuna batok sa tong isig katawo. Gani, importante kaayo kining reconciliation. Mao man bitaw nga sa tong ebanghelyo karon gipahimangnuan kita. Mingon dire, kung ikaw magdala og halad og nahinumdum ikaw nga dunay tawo nga nakasilo ikaw isa ka tawo, ibilin usa ang imong halad, unya pangitaas siya o pakig-uli kaniya. Human sa pakig-uli, mauna ka na ang panahon nga ikaw muhalad sa imong halad ngadto sa altar. Klaro jud kaayo nining atong ebanghelyo karon nga dili gyud ay maayo nga kita moapil sa Eucharistia kung kita dunay gikasiluan, dunay giaway, dunay gipanghimaraot. Importante gyud ay kaayo nga limpyo ang atong panghuna-huna sa atong paghalad sa Eucharistia panahon nga kita mosimba sa adlawng Domingo. Pero ang simbahan nakahibalo nga kita makasasala. Ang simbahan miila nga importante kaayo nga hinluan nato ang atong kasing-kasing. Mao nga sa wala pa mo sugod kita, sa wala pa ang liturhiya sa pulong, gisugdan kini sa penitensya, pinaagi sa pagpangayo og pasaylo. Mao nga ato yung hinumduman nga maningkamot kita nga makapangayo kitag pasaylo. Kay ang pasaylo mao may una nga ang aron adunay pag uliay sa maayong kabubuton. Ang pag-ila nga kita nakasala ug ang pagdawat nga kita makasasala mao day ang unang ang aron kita mahatagan og pasaylo o kita mahiuli ngadto sa bukton sa atong amahan. Pagkanindot yun, no? Nga sa atong pag-ila nga kita makasasala, dili na ta muhimo sa pagpakasala. Ato kining paningkamutan kay niya kita sa Kwaresma. Niya kita sa panahon sa Kwaresma o giauhag kita nga ato gayod nga puy-an ang limpyo nga konsensya, ang limpyo nga kinabuhi, ang limpyo nga pagpakigatubang sa atong Ginoo. Pero kung kita nakasala, sa gihapon, ang Ginoo nangita kanato og siya atong hinumduman nga siya maayo og maluluyon. Busa mo dangop kita, mubalik kita sa Ginoo kay siya man ang tuburan sa gugma og kaluoy. Igsuon, ang mayong balita nga maong pulong ni Hesus, ang ayang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulan ang tawo nga namati sa pulong sa Ginoo, sama siya sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Tempo sa timbunga, siya mamunga. Igsuon, ugma na usab akong pahinumdum ha karong adlawng Biyernes ug atong himuon ang istasyon sa krus. Busa kadtong anaa sa kabukiran, kung gusto kamo nga moapil sa istasyon sa krus diri sa Kuta Shrine, himuon kini sa mga alas 3 sa hapon. Nalipay kayo ako niadtong naghimo kami sa istasyon sa krus niadtong Biyernes, Pebrero 24, tungod kay ubay-ubay pod ang miapil sa Stations of the Cross didto sa Kuta Shrine. Usbon ko, adlaw karon nga Biyernes, o ang anaa sa kabukiran, kung gusto kamo muapil sa istasyon sa krus, ang diri sa Kuta Shrine gahimo sa mga alas 3 sa hapon karong adlaw. Ako pong agahaton ang ato nga mga lay leaders sa matag kapilya nga muhimo kamo sa istasyon sa krus. Dili tingali dinagyod sa kapilya kung dili ngadto tingali sa lain nga lugar unya motapos kamo sa kapilya. Unya muhimo na pud kamo murabag gikan sa east padung sa kapilya, ngadto sa west padung sa kapilya, ngadto sa north unya padulong sa kapilya, ngadto sa south unya padulong sa kapilya. Ang punto nako mao nga inyo bang lain-lainon ang lugar unya ang katapusan nga istasyon mao ang dinha sa kapilya. Nya mao na nga ingon ko sa east, west, north ug south aron mamahimo gayud nga
ang tibuok nga barangay inyo gayong nahimuan sa istasyon sa krus. Importante kayo nga dunay pag-ampo. Mga batanon, dito sa Basilan, dito sa Sugbo, ang mga batanon may leader. Gabi naman kana, Biyernes man kana sa gabi nila himuon, o human kana sa panihapon, o nindot kana kaysa dunalay mga kanang panagtapok nga tabi-tabi o inom o uban pa din ha. Mas nindot pa nga ang mga batanon magpundok unya magampo. Nya ni human pauli ayo kay magpundok ni noon unya padayon sa kining pag-inom ug uban pa dili maayo. Busa ningon ako nga mga batanon kung doon na kamoy panahon, kamo ang muhimo sa pundok aron muhimo og istasyon sa krus. Usbon ko atong paningkamutan na mamahimo nga mutubo kita dinha sa pagtuo. Ako po diay nga reminder para sa mga kaparian nga sa Marso 7, adlawng Martes, mao diay ang sa buntag, mao ang meeting sa mga board of temporalities, unya board of consultors. Himuon kini dito sa Tudela. Unya sa hapon himuon ang recollection nga sa mga kaparian dina gyapon sa Tudela nga ihatag ni Father Tony Sagrado. Busa sa mga kaparian adlaw nga Martes sa Marso 7 atong hinumduman nga sa buntag mao ang meeting sa BOT-BOC. Unya sa hapon sa mga alas 2 sa hapon sugdan ang conference, ang recollection, ang Lenten recollection sa mga kaparian sa Archdiocese sa Osamis nga himuon didto sa parokya ni San Isidro sa Tudela, Misamis Occidental. Magsugod ang mao nga recollection sa mga kaparian sa Archdiocese sa Osamis karong Marso 7 sa alas 2 sa hapon. Unya himuon usab ang konfesyon sa mga kaparian sulod nianang maong pamalandong sa recollection sa Marso 7. Salamat. Ang pangaliha sa mahal nga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga birhen sa kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.